Anya laki din! Anya matanti kastaw. Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, te ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, anya matanti kastoy, Kinakabaw yung iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan yung. Aniya? Naimbaglakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kunkunak lang, nana. Sige, kayon. Sublyan nyo, di nalipatan nyo nga itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat Silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso na ibagakin kwa na, imbag-lakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jakla amon. Anya? Awanan numalipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay, unay kan? Pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalas at talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko nam dayta. Kitwin amom ka di. Kasta una iti panangkat katawan na kanila kay Pidreng. Gapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat no oray ni Bakat Silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga amanga numalipatan pa'y ni Bakat Silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayaw na yan. Paiman tamaran na akla daya apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada dya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbagamam mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanoyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo nga uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay, di ka man ha? Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Pasensya kan. Ay, basta. Ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kanlakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaan. Tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak talaga. Oy, Purita di ka man naguyo-uya wakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti ang kabawan niya. Ubingak pa'y, kan amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya?
Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amo ka, ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid kuking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Abot sa tigas tao. Apay ay jabot sa baberukan sa tukos tao. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Itay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpong atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukos tao. Una yun akin nakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ay, huwag ang masaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo lagayam na sa ulaw. Ay, salbak. Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya. Makapaulak kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Hay, awan mon alakay, agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. Ay, nagalasa talaga ti ugali. Dadya purita. Nakauyuyaw. Ikawan, uray siyak. Inuyaw na nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguyaw kanyak. Ay, yan. Kung naklaki dito sa klang, sinuyuyaw na niya babae. Uray si kagayam. Ay, saan lang adata ti inuyaw na? Ado tayaw. Amom ka day, nga uray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Uray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. Si awanan ba na babae? Awanan ba na talaga Kunam lanwag na nayon akasjay ti tawon na. Iso pa ya? Ay, sapay la kuma, tainton bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akin na uyaw na. Di mo amua talaga ti agbaynan niya si Kapurita. Ne, apay akas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputa day talakin na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. 5 bus pa yan, naging kay Jay Ili. Anya? Hoy, sika kisayan man day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kun lalaking agkabaw kat katawaam kiddi. Nita. Day tamad lagayam ti bagam. Anya ayat ti parikot mo no kat katawaak ita kat saan mat asika. Manakibiyang kamat. Sika ti salbag. Anya? Uray sikan sa mga ming kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sabali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan baing. Hoy, sumardang ka na. Ang mga nujak malapdan tirik na kay na matumpa ka kung nagtumad. Oh, kita. Kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunamatan. Hoy, lalaki kalapta, saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamat akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo't hindi Bika, ito animal si Kanga. Oray po utam, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae.
Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na, no, niya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain a talaga dayjay. Ha! Sa bagay, noan niya ti ar-aramidem iti padam a tao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, true lalo. Totoo yan. Isu abay amla ang mare. Panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kahit agumatang kay ti bugong? Hindi ka magimatang. Ha? Wan kaya man niya. Kasanuwa nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mo. Wan nga agpaiso. Jakmet lang nalaglagipan. Aday ta. Agkabaw kamutin. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sa anak nga agkabaw, Buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitampay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman, ah. Di ka makapungtot ta si ka tinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot langin king ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din. No asino tinakatalikod ako manudkod. Si kamot gayam, mare. Ah? Ni, si kamot gayam, kumare. Wan siya nga rod. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay ngay, may samod ay ta tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rod, kumare. Ay, una yun. Jakmet lang nadlawon nga awan chinelas da ito may sasakak. Anya? Ay, unay daytan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw, anya? Nalipatak laeng, ngem sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, makapungtot ka matang. Anyakit din akabaw, ngay bagbagam. Nalipatak laeng. Ala, pasensyakan kumare iti naibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan ti may sa tsinelas mo. Amang ano sa bali adalan ti sinurot na. Noan yalauna ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man day tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo, nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kanagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga na jayin ati kinauy-uyaw na, nana. Uyawon nan tumod ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raod. Ay, hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Ta isumam ti katawa ak lumasabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kasla ni Purita tumasabat ko Nakasukat. Ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam. Papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papanaklaan. Na? Nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mun sakit dia bigbigatan kay titong pa. Nagsayati sa ludsod ko. Kastakit din si sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Ha? Anya? Mapan ka umatindar iti birthday? Kasati kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbaga? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus! Walang paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik ka. Ay na, awan mon Purita, agkabaw kan.
Pa'y 50 ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60, di nakarkaron, baka wanto pantimon. Salbag dito kastoy. Salbag talaga. Ne, aping agong ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sikat ti makagapaw. Ne, anya ka din day tangay ay di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo't ti napapanak, sikat ti pagsarsaritaan da. Sikat ti tapik, dagiti tattao, dito'y lugar tayo. Apay, pudno, anapang kay J. Iling, awan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, kayang-kayang nakalugan iti tricycle, nga awan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada nga, awan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakitan? Pa'y 50 mo, kastan ti panagkaba mo. Nung nakauyaw kanto mga aming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo, abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Lakay, ikarik, saanan ang maulit ay. Ikarik nga. Aramidam, saan mo nga'y kari-kari? Dayta, ti adal king ka. Iti dayta panagbakit mo, sika, Purita. Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uy-uyawam. Napiyapay kadakwada tadi da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam sikangay, nalipata mon. Makitkit, ay apaw, nagaramig ka iti unforgettable story dito barangay tayo. Sikakit dim. Kit po numat. Saan ka pa yung tunay abakat? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, Purita, karma. Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Taaming nga raramidam, agsublikin ka. Maawatam, danga. Uwan kumari, kat bakawanin na kumanga po iti panaglablabos ko. Bakawanin na kumanga? Ay, sana siya ti pagkidaw iti pamakawan. Ingkagkid daw, iti pamakawan ka na ganyan babakit, kanilalakay ngayon uyuyaw mo. Mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom, nukalpasan ti panagkid daw mo, iti pamakawan, kit iso mo ti panakapukaw na iti pante, este kabaw mo. Iso mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kanto mga men. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay.